mao ang kaayo o kaluoy nagasunod kanato. Ang punto niini, ang Ginoo nagasaad sa walay puwas nga gugma ug walay katapusang panimalay. Ang gugma o kaluoy sa Ginoo mosunod, meaning moakumpani nimo hangtod sa katapusan. Dayon sa kahangturan atong puy-an ang ilahang presensya. Padayon sa pag-alagad sa Ginoo kay iyahang kaluoy walay limit. Sa katapusan dili lang kini bahin sa kinabuhi karon. Apan walay